Right! What's up guys? May bagong adventure sa ta. Kuyog yapon ako si Sunny Boy. Nami karon sa iyang floating nga payag. Naani sa tuyom. Pwede mo gamit ni guys. Magsabot lang mo sa tagiya nga. Magsabot mo sa bayad ba? Pwede mo isuroy niya dito. Kamo nakaran ninyo. Right. Nihinay na migduot. Kontak lang mo ani nga number oh kini. Kini nga number. Sige sa akin lang. Hi na bra. Bikas bra. May sa mo init para mahayag ba. Right. Nihinay lagduot ko may makina. Tangan na dito makina. Tangan direk makina sa boy. Oo. Makina sa outboard. Sa ibutang? Outboard. Butang naman, naman. Paano gumay? Pwede na. Yang nga to na padong na tayo ni buhol. Abo ta. Abot tag buhol. Right. Kapalo. Nah dia. Ano na? Kuha na fokus sa dito. Bro, mag-turista brad. Ha? Pagutang og nylon sa boy. Okay guys. Jomrag pa ano ba guys? Angin. Hangin kayo. Right. Kung gusto gid mo makasakay ginane. Dolar rin yung tuhan na ay sa sansan. Bro, makita rin niya sa kuan. Lado ng tawa na. Usaw niya sa kuan. Barangay Tano di siya. Si Boy Sansam. Right. Okay guys, murag abtang itag simsiya man ito mabot eh guys. Pero kan doon trend sa kita. Brad, nanatas bakawan ka. Das magta Brad. Buka ka to Brad. Daghang kay bakawan ra guys oh. Ikaw na ikuha dito sa matubangan. Kiri imong bubuo. Ikatukod nga di mo. Kuwas na friend. Gay, ay kay tigpadagan sir boy. Padagan. Ito timonil diha. Medyo hangin mo guys, medyo nahihirapan kami sa kalisod. Lisod lang gawas guys kay arang gyud usog ang hangin god. May tag na makina lagi mo ko angay. Pwede ka sa no? Nasa dito guys. Kasi floating dito. Anak mi dia kana may po. Chill lang god. Kabuhi guys. Gaboy ko na siya dito. Gidagat ka ba? Ha? Usa. Umig na ko. Right.
Na nami sa mong destinasyon, among nagpundo nami. Pundo na guys. Pundo na eh. Dok-dok kami para amo ikuan. Wato kami dito sa unahan guys, pero medyo hangin kayo. Maglisod mig pa kuan. Dok kami. Habagat ra nga hangin sa boy. Bagat. Nami habagat god. Kusog-kusog yun. Kana guys, paon ni guys. Paon ni guys. Asal to tuping ito guys. Gidagat mo sa kuyog mo. Gidagat ka bro. Dagat lang. 500. Right! Okay sa boy. Kuha ni dagat sa mong pason. Patara lang wa. Hindi basta-basta guys. Bawal pa, tanawan yung bawal. Alright. Manito sa mi guys. Time check, alas 12. Alas 12. Alas 11:20 na. Okay guys. Kahit tayo mga pare. Tapos na kaming kumain guys. Oh. Gusto mo kasi boy? Right. Motor. Ligo sa mi guys, titiyon manguli na mi. Musa, dinam sakay. Kaya gidakat siya, dagkong kumbato, hangin niyo. Kung linaw, nindot kayo siya kung linaw guys. Pon, sunod balik. Nasa ni boy? Mauli ta kaya itong kauban ni dagat. Dinam sakay. Right, let's go. Right, nanang sa plane guys. Oh. Naulian na, wala dagata. Hanggang dito na lang tayo. Right. Shoutout sa TNT Bahin. Ika sa boy, sino kayo shout out? Subscribe lang, subscribe. Shout out sa Sunny Alan. Alright. Guys, kung gusto mo gamit ining payag, kontaka lang niyo si Sunny Boy. Nasa yung number, daray. Right. Right. Bye-bye.